Kabuhi and you. So nini nga higayuna muhatag ako kaninyo og 5 tips aron maiban-iba na nga atong gibati nga discomfort may tungod sa kabuhi, no? But before that, hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So nini nga higayuna maghatag ako og 5 tips alang sa kabuhi, no? Ang kabuhi na sayod kita nga discomfort gid kanang atong bation ni ana. So dili nato kana malikayan unya labi na kun mag-ulang kita nga gisugdan niya ng kabuhi. Discomfort kana siya unya magpanik ning kita because wala makuratan kita nervous attack kita kun unsay mga nanghitabo na kanato. Ang una ni ana nga tips nga ko ihatag maglikay kita sa kaon. Daghan gina siya mga bawal nga ayaw ni kana mga halang, mga mantikaon, mga aslo, mga caffeine, mga etc., mga oily, mga fatty, no? Basta kay food, basta kay mga nindot ng mga pagkaon, bawal gina siya sa kabuhi. Ang atong kanon katong mga bland food, kung may yung kitang bland food, katong mga way lami, no? Mo kana tong kanon sama sa lawoy, daghan man dili ganahag lawoy, pero mo man ay ganahan sa tuntian, di mo atong kanon. Mga sinugba, mga tinapan, mga okay ra nang pinirito gamay mantika, no? Inana. So, mao kanang ang kanon nato, no? Kanang mga way lami, mga uwot, may lami na, linugaw, may lami na, muna lami kanon nato, no? Labi na kun init-init pa. So, mao kanang ato ang likayan og una ang mga don'ts niya ng food o kanang mga do's and don'ts sa mga pagkaon, no? Kanang sa mga fast food, bawal gina siya. Pero kung matolerate, okay lang, no? Kung as tolerated, magud na. Kung ganahan kita, so okay lang. Pero dili kita ganahan ang atong tiyan, dili lang pud usa, no? Mintras tanto, no? So, daghan man gumingon nga, magkadaghan pong bawal. Depende ka na, kung ganahan mo nga, dili maulian sa kabuhi, go, no? Kaon, bisag unsa, inom, bisag unsa. Kana kung ganahan mo nga mawala ang kabuhi. Pero dili, sige, larga, no? Bisag unsa, walay prino-prino, walay break-break, walay period-period. Go lang nang go, no? Pero kung ganahan mo nga maulian, magantos sa gyud ta. Kay dili man guna siya gyud ingon og makuha dayon. Daghan mamiugo man ko maulian ang kabuhi, nag-inom man ko muna. Unsaon pag-uli nga dili man punta mo patuo, gahi mong tag-ulo, no? So dili gyud ta maulian ni anang kabuhi. So naara gina nato tanan, naara gina nato. Kung ganahan kita maulian, mo follow kita sa unsay instruction. Pero kung dili ta ganahan nga maulian, all you have to do is eat everything, drink everything, no? So mao kana magpagutom, magpabusog, mao kanay maayo buhaton aron ang kabuhi dili gyud mawala kanato, no? Mao kana. Nag-lecture na ang mangkay nga kabuhion, no? So karong panahon namin nga limog kana ka siya ako matolerate na nako akong acid reflux, no? Matolerate na nako naara mo atake na siya naara sa mga 5 minutes or paingon sa 10 minutes, pero after that mawala na gyud, no? Kay ako ginanggi kuan siya gi-control, although di man gyud siya mawala kay lifestyle disease kana siya, no? So ang lain ni ana mao kanang ikaduha ni ana mao kanang naan humaram to sa food, no? Mga medicines makakabuhi po na siya. Napoy ubang mga medicines nga makakusog, makakutoy og kuto-kuto sama na mga antibiotics, kanang mga pain reliever. Ako katong amiga unsa ko nang pain reliever, makadaot po na siya sa kuto-kuto, makaaslum kana siya, makakutoy, no? So mao kana nga parisan gina sila og mga antacids or mga PPI. Mingon na unsab ng PPI, ma'am, proton pump inhibitor, no? Mga antacids daghan kay na. So usa na siya sa makakutoy gid sa tiyan. Lain pang makakutoy kanang gatas di ay, no? Kanang gatas makakuan po na siya. Aslo man gud na siya. Aslo man gud. Although dili tanang gatas, dayo bang gatas nga dili po ta mihingalan og brand. Kay dili po nato na sponsor, no? So mga low fat okay na siya. Mga caffeine dili na siya. Another tips nga ko ikahatag, walking. Walking 30 minutes in the morning, 30 minutes in the afternoon. Walking lang gina siya aron ang acid dili maligaw sa landas, dili mo saka. So mura kana siya exercise. And then lain pa vitamin D, sun.
Magbulan po ta sa sun gikan sa 6 o'clock in the morning paingon sa say 8 o'clock. 8 o'clock, no? Sun, makaayo sab ka ng sun sa atuang panglawas. Vitamin D, maka-combat po na siya ng mga inana, mga acid reflux, no? Tanan, mga inana. Practical tips lang yung atuang tips, ang mga household remedies, no? So, humana man ta sa walking, humana ta sa vitamin D nga mao ang sun, ari kita sa vitamin C, SEA. Adto ta sa dagat mohanggap og labas nga hangin nga dinala hinaguro sa baybayon or sa hangin, no? Kanang hangin sa baybay, makaayo ka na siya sa atong mga whooping cough, no? Kay kanang mo under nga itong acid reflux, mag-ububon ta na, hait katulang atong tutunlan, malibog tag, malain ta, excuse me, the word confused, sa among Bisaya, dili gina siya bastos, no? Dili na siya bastos. Sa mga Tagalog, murag vulgar term na ninyo, kanang confused, sa mua dili na siya, no? So, di lang mo na ko i-mention kami, ngunya mo, bastos po na siya. So, pero ang Bisaya term for confused, or kanang say ngalan anini ang nalito in Tagalog kuana sa amo sa Bisaya kanang lain na ninyo, no? Pero muna among binisaya wala nga dili na namo vulgar, no? Anyway, mao na siya nga mag-adto ta sa dagat, maligo baron, maghanggab sa kanang presko nga hangin, no? So mao kana siya, usa kana siya sa mga tips pud nga makaayo gayud kaayo ni ana. Then lain pa nga tips ako ihatag, drink plenty of water. Drink plenty of water. Makaayo gina siya sa dunay mga acid reflux tungod kay kuan man ang acid, madala man po na siya, no? Especially kanang medyo warm water, kana bang medyo kuan init-init gamay, no? Makanindot kay kana siya sa feeling sa tuang tiyan. So mura kadtong akong mga tips, maglikay kita sa kaon, kanang the food that we eat, mga medicines, o mga inana, no? Alain pa ni ana, exercise gyud ta 30 minutes in the morning, 30 minutes in the afternoon. Lain pa magbulad kitag init because we need vitamin D. Sunlight, no? 6 a.m. to 8 a.m., no? Ayon na pa sobra kay makadaot na po na sa to ang mga skin. Usa pa madaot ato skin. Madaot nga tong skin ni ana, no, kun masubraan na. So lain pa ni ana the vitamin C adto ta sa dagat. Kay makaayo sab kana siya. And then plenty of water. Rest, exercise, no, kanang rest, kanang katulugon, no? So mo kadto ang pipila ka mga tips nga akong ihatag karon bahin sa may tungod sa kabuhi and you. 5 tips aron iban-ibanan ang ato ang gibati nga kabuhi. So thank you very much hangtod sa sunod. Bye-bye.